Gisiguro o giklaro ni Hesus pagsulti nga ang motuo niya maluwas, apan ang dili motuo maunsa man? Maimpas. Oh, nya kinsa may atong tuhuan? Ang giwali sa mga sinugo ni Kristo, sa iyang mga disipulo, labi na gyud sa iyang mga apostoles ug sa mga ebanghelista. Unya, ang timaan kuno sa mutuo makabaton gyud gahom. Wa na ni mag hisgot nga ang mga apostoles ra, ang mga pari ra, ang mga obispo ra, ang mga unsa diha, Santo Papa mao'y makabaton og gahom. Pero ang tanan gyud nga motuo dunay gahom. Lingi ay mong tupad ing na gigamit nimo imong gahom. Kay daghan ra ba nato hadlok kay tanan. Labi na gyud aning mga yawan-on nga mga timaan sama anang sakit, kasakit, kanang mga disturbo nga naay magtingog-tingog sa inyong balay, kakita ka na mga duwende, kita ka na mga agta, kita ka na mga white lady, hadlok kay ta. Lingay mo tupad, di ka mahadlok ana, tunga na sa inyong kwarto. Oh, daghan kay mahadlok mo nang halagyod gamit anang mga asin, mga tubig, mga crucifix. Oh, okay man na siya. Pero kung bunga nas imong kahadlok, patay ka diha. Matod pa ni San Pedro diri sa atong unang pagbasa, ang yawa nagngob, nagtuyok-tuyok murag leon, nangitag iyang tukbonon. Sukli siya, liguna ang inyong pagtuo. No, pagtuo na sa gihisgutan. Unsaon man paglig-on sa pagtuo o unsa may timaan nga lig-on atong pagtuo, mawa ng atong kahadlok. Ngano man, kay ang gahom sa Ginoo mao may muhari nato. Harian ganitas gahom sa Ginoo, bungas atong pagtuo, mawagtang ginang kahadlok. Yeah. Laing lingi sa imong tupad ing na di ka mahadlok mamatay. Ing na kono. Oh, tanawa. Hadlok gani ka mamatay, pa na nakuha na kasiyawa. Kay ang yawa manggod, ang iya gid anang kanibang gitawag natog stronghold, ang iya bang pagkupot nato nga murag rinda na sa atong kinabuhi, kana gyung makasud ng kahadlok. Hadlok matiguang, hadlok mapobre, hadlok mamatay, hadlok sawayon, hadlok pasakitan. Kana bisag unsang klasihas kahadlok, hadlok mahagbong sa board exam, hadlok mahagbong sa exam, hadlok mabatig naong, hadlok buwagan sa uyab, hadlok buwagan sa bana, hadlok nga di bayras utang, hadlok nga paninglan, kana tanan. Pulos na kahadlok. Hadlok nga maubanon ang buhok, mao nang pakuluran dayon, hadlok nga munipis ang kilay, mao nang badlisan gyud, ana mga kahadlok nga nagtimaan nga nakuha na kasiyawa. Nya unsa may una gyud nga gisangyaw sa mga apostoles o sa mga ebanghelista nga ang Ginoo mao gyud ang atong kaluwasan, nga ang tanang maayong butang naas Ginoo ug ang tanan nga gihimo sa Ginoo ato gyong daygon, nga matod pastubag nato sa Salmo, sa gihapon or sa kanunay awiton ko unsa man ang kabati, ang kaayos Ginoo. Ang tanan nga gibuhat sa Ginoo maayo. Nya kanang colors buhok, kinsa may gabuhat ana? Kinsay gabuhat ros color sa imong buhok, ang Ginoo o ikaw? Kita na gani mo'y maghimo, di na na maayo. Pero Ginoo gani mo'y naghimo, maayo gyud na siya. Kay kanang imo rong himo-himo, bunga man nas imong kahadlok. O yawan o na, mo na magsinahay na, ma-insecure na ka, Rattled na kay kas tanan kung musugod na sag puti ang punoa sa imong buhok ana kay imo mang gihimo-himuan og pamakak. Ang yawa manggod, mga igsoon, prinsipis bakak mo na. Tungod sa kahadlok, mamakak dayon ta. Tungod sa kahadlok, mupatay ta. Tungod sa kahadlok, manglibak ta. Tungod sa kahadlok, mudaot ta. Tungod sa kahadlok, magdinaw ta. Mga yawanon ginatanan. Tutok ba ko muna? Ang atong buhaton, kinahanglan gyud mogamit ta sa gahom sa Ginoo. Ug unsa may pinakanindot nga paggamit sa gahom sa Ginoo? Kana gyong magpakamatay ta para sa atong pagtuo. Ug mao na nga puwa atong gisulob karon, kay bisan tinuod daghan kay gahom sila si San Pedro, nakaayo silag mga patay, ang nakabuhi silag patay, nakaayo silag mga masakiton, mga bakol, mga buta, makahingilin silag mga yawa gikan sa mga giyawaan, apan gipatay sila. Ug ang katapusang pagsaksi nila ni San Pedro, San Marcos, San Pablo, hasta gani sa atong unang mga santos, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, o bisan kani si San Vicente Ferrer, wa man ni mamartir, pero ang ilag yung pagsaksi nga tinuod silang naay gahom sa Ginoo, dili mahadlok sakiton, dili mahadlok nga patyon, ug nangamatay gid sila as martyrs. Ana gilingay mong tupad ing na sugod karon, ing na ba, ing na sugod karon, di na ta masuko sa mopatay nato. Ing na kana ako na sakto, kay masuko kas buot mo patay nimo, kanang musakit nimo, awa na nakuha na ka sa yawa, kay ang kasuko iya man na si yawa nya. Nganong nasuko man ka anang nagsakit nimo, kanang naghulga sa imong kinabuhi? Kay di pa man ka andam magpakamatay sa imong gituuhan. Matud pa diri ni San Marcos sa iyang ebanghelyo, human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gidala siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Mao kini ang pagtuong gitudlo nato sa mga apostoles nga paghumag kabanhaw ni Hesus, misaka siya sa langit ug naglingkod sa tuo sa Dios. Kita sang tanan nga mutuo ni Hesus ug magpakamatay, musaka ra sad tas langit ug mulingkod tupad sa atong Ginoo. Ganahan ba mong mulingkod tupad anang imong gikatupad karon? Ganahan ka? Oh, ganahan tayo magkatupad ta sa ato mga mahal sa kinabuhi. Nindot kayo, pero ang pinakanindot gyud kanang mulingkod ta tupad sa Ginoo didto sa iyang gingharian. Kinsa ra may makaabot didto? Kadto ra sang andam magpakamatay dinhi sa kalibutan aron pagsaksi sa tinuod nga pagtuo. Muna dili kay ta palabi og ratol. Dihay akong gi kanini ang kaistorya ba nga kuan kuno to siya, alagad nya, gasige siya sulob anang cross, kanang crucifix ba nako. Wa mo ko kaila niya nako, "Obispo ka?" Kita mi siya, "Dili, pader," kay nagpa-picture man siya nako. Nako, "Ana lagi kay cross dire." Siya, "Kuan ko, pader, alagad niya. Ako gining isulob kanunay kay panagang maninako sa daotang espiritu." Nako, "Mura din nag-anting-anting." Siya, "Dili, pader oy, kay kanang anting-anting, pader, gikan man nas albularyo. Ang kani gikan gibendisyonan man gid pare." Nako, "Anting-anting lagi nga gikas pare." Kay kung di gani ka makakuha anang imong gisabuong sa imong dughan, kay mahadlok ka nga wa na kay panagang siyawa, imo na nang gianting-anting. And then sa atong pamaagi sa simbahan, ang obispo ra gyud mo'y magsigig sulob anang cross dinhi. Kana bang magpintas og cross ba? Bisan kaming mga pari, we are not encouraged to wear. Usahay kana rang amo diring kanang crucifix nga ipapilit dinhi, pero kanang magsab-ong gyud og cross, ang obispo. Ana. Uy, magsab-ong og cross, mura na nung kag obispong gamay. Nakukuha lang na nga itaod lang na siya kon padong na mo nga mo serve isip alagad, padong mo magkiispi, padong mo mag-serve sa misa, ala sulob na. Pero dili gani, kuhaa lang, brad. Yeah. Ug imo nang gihimong panagang sa yawa, anting-anting na na. Pero imo nang kuhaon pero makasagang yapon ka sa yawa, tinuod na ng pagtuo. Diha na ipapilit ang crucifix sa imong kasing-kasing ug sa imong hunahuna. Unsa may meaning aning crucifix? Kanang cross ba? Unsa meaning ana? Na, dako kayo di sa kong luyo. Unsa man na? Unsay pasabot ana? Awa mo kibaw? Nga atong gidawat nga ang kamatayon sa cross makaluwas. Mao nang andam sadtang magpakamatay sama ni Kristo. Asa man na nimo ibutang? Imo isabong? Dili oy. Puy-i. Puy-i na. Kay magsabong-sabong lang ka na, mura naghabak-habak. Puy-i. Bisag wa pa na nimo gibutang sa imong lawas, puy-i nga gusto kang magpakamatay, andam kang magpakamatay anytime sa pagtuo nga makaluwas, sa pagtuo nga atong gisangyaw. Puy-i. Ana. Unya, unsa may resulta inig puyo nato? Bisan pag naatay kasakit, magsige ra gyapon tag kanta-kanta. Bisan pag naatay mga kapakyasan sa atong kinabuhi, mga dimalas sa atong kinabuhi, magsige ra gyapon tag kanta-kanta. Mao na ang mga martyrs, labi na gitong mga martyrs dito sa Roma nga gisunog ang lawas ni Emperador Nero ba to? Mga tuig 67, 64, pastilan na nag-awit samtang ang ilang lawas nasunog na, samtang gipangkaon sila sa mga leon, nag-awit o mga pagdaig sa Ginoo. Makaawit ka taana samtang torturon ka? Dili oy. Pero tungod sa ilang dakong gahom o gugmas Ginoo nga naa silang kasing-kasing, nguban lagi panghubuan kay gi pakaon sa mga nanap, kunis-kunis, gasigig awit hangtod na matay, gasigig awit. Mao na ang atong tubag sa Salmo, mao ni ang deklarasyon sa mga martyrs: sa gihapon awiton ko ang kaayos Ginoo. Kay ang kaayos Ginoo, mga igsoon, mulabaw sa tanang kahadlok. Ako bitaw man ko mahadlok nga di mahali ning ato mga slots nga ano man, sige ra gyapon og awit sa kaayos Ginoo. Kay na naman nibarog naman atong kumbinto, nara na ninyo og inyo nang bayaran o dili. Bayad mo ana dili? O kita di ay dili kamo, kita mubayad ta ana dili? Bayad. So palit kitag maayog slot na iniingon ako text, "Pader, wa ka mabalaka nga dako pa man kay nang imong slot nga gibaligya, di niya na mahalin." Nako, ang Ginoo ray motandog sa kasing-kasing namo ug sa kasing-kasing nimo. Isa pasaylo ako, pader ha, nga ginagmay ra gid akong mapalit, makapalit ra kuno siya usa ka slot kada buwan. Nako, padayuna na hangtod ka mamatay. Kung daghan og pareha nimog batasan nga kada buwan mopalit og usa ka slot, sa tanan nga nagpaminaw aning atong misa dinhi, sa tanan nga nagsunod aning atong mga homilya, mopalit og tagsa ka slot kada buwan, mao na itong batasan. Bahala nagmagutman ta, bahala nagmapobre ta, basta palit kitag slot, pagkadagko og pagkadaghan kaha. sa mahimo natong kaayuhan dinhi sa atong katilingban sa simbahan. Makaingon kitang sa gihapon awiton ko ang kaayo gyud sa Ginoo.